Ay, kuskon tayo, oy. Uy, na. Ay, kuskon, nabuyong. Undong Tukloy, pagdali na kay nagsugon na yung klase. Undong Tukloy, ano diri kinay mo pangan diri Tukloy? Pagdali na kay nanay mong amigo oh, naghuwat. Sige na, unsa na ron rasaw? Malit na ko sa akong trabaho. Ay, ayaw ng trabaho tayo, oy. Unya, unsa may kan-o nato kung dili ko mo trabaho, ha? Ay, nagtrabaho tayo, oy. Gusto pa man ko. May lag permanente kag busog. Tukloy, ari diri Tukloy, kinay mo pangan diri Tukloy. Tiyo, ako wala tiyo, kaya ako na bahala niyo tiyo. Classmate na ang buyang. Classmate ang buyang. Tay, kaningan, tay ba, nilan, tana ba? Sige na nak, malit na sa tatay. Wato na ko, bye-bye na, I love you, bye-bye. Agi, kay busyong, ngita ta agi, ang buyong, agi, agi anak uli, ngita ta agi, busyong adlo ko, buyong, Hala Tukloy, ngita ko pa magi. ngita, aron uli na to, amo, tatay, ngita na to. Uy, Tiyaan ko, busyong ba? Usa, tago ni, tiyaan ko, busyong. Ay, musta naman kasi undong Tukloy siyang pag-eskwela? Tapo na kaistanan. Agad siya may uli. Diyo, si Tukloy akong gibiyaan, di ko kod ni Buyong. Unsa? Imo ang gibiyaan si undong Tukloy? Sige na, pauli na. Ako lay bahala niya. Tay, tago ni, bukod ko, buyong, biyaan ko, busyong tay. Jesus, pagkaluin taon sa kong anak taon. Nya, unsa man yung tabuan? Nga nung gigukod ba mong guyong? Ha? Bukod ni, buyong, school ni tay. Sige, sunod, buyong, nunod ako, duwat tay. Ingon siya na gawas mo ha, Tukloy, buklon ko niya, tay, tago ni, busyong. Eh, unsa day gisuwat ninyo? Antay na, ikamot, isuwat, ang lapis, amo, isuwat, suko, buyong. Walang yes, buyong. Sagdi na buyong tayo eh. Sagdi na ay, hingan ko ma'am tayo. Brad, Tukloy, pakmit tayo. Brad, Tukloy tayo. Sagdi na, buyong tayo. Yun na, nga nung gipakpakan mong kanak? Tanan, pangutanan eh, ma'am, nako, Tukloy, tubag, nako tayo. Ingon mo, star, nga ako, star tayo. Anak, karon asa man imong star? Kuan tay, ngayon, mama ko na imo star na ilit buwan tay, kita bii tay, ako star na kilit buwan, star ako star tay, tanaw ya bii tay ha. Na, asa may pangutana din sa imong extra? Nga nung nakatubag ka? Itungod tay ba na, adan iba tay ba, tungod ana, isa ako amot, ako ma'am, anak ko tay. Ah, mao ba? Kunya, natubag nimo. Ya, ingon, ma'am tayay, na, Tukloy, insa, kaon nila, iba adan, isa ko, amutay, ingon ko tayo, na, ma'am, mantanitas, tawa, ma'am tay, tawa, right, ang Tukloy, right? Sus, intang pod sa anak ko. Nya, unya anak, sa may sunod.
napay, ngastay, ma'am, tubag ka, tukloy, bright ka, ako tubag ka, ingon ako, mamay, na kinsaman, na tintal ni agan hiba, ako tubag tay, ingon ko tayo, nga tintal sa uhipan, pakpak mo, bright mo tukloy na, bright ko tay, pakpak paswit na kapusyong, bright tukloy, Kahit yun sa akin na. Kamu, ma'am kaya. Mingon, ma'am kaya na, bright na tukloy, oy, inta na, ma'am kaya na, unta ko no, duda na to, untag tay. Ingon ani ni anak. Ang atong painit anak. Sinangag nga mais. Ha, sinangag nga mais. Na usa pud ang makapabright nimo. Gilutuan ti kaog. Lami kay nga putahe. Turong-turong, di ba? Ya, ang atong paniud ko anak, aninikad. No, aninikad no. Samot na ni ka gabi eh. Lami kay tagsudaan. Tay, sige pa, mainit, mais, muwa dita, landong tay, muwa ta, landong. Unsa din, sunan, hindi tay. Aw, taktakon. Una, hato sudan, bitay. Ako na inon, ma'am tay hana, bright, tukloy, kaon, turong-turong, kaon nikat, takpon, taktakon, na tay. Nak, naranak. Ano sa tas balay?